May gabi na tong tanan? Okay, so happy Sabbath. Okay, so dapat magmalipayon gyud ang tanan makaigsunan kay niabot na gyud ang atong katapusang gabi sa atong 10 days of prayer. Okay, so manindog tang tanan para sa atong opening song. Okay, so for our opening song, let us sing We Trust Him. Ngayon kami ginawa karong sa ilang presensya na among pamalakong ng panalangin sa pagkarita. Nga mga puro nga mga bati na doon gikan pa sa unang gabi. Anto na ito na po gabi. Among ta kami mapikat sa mga kasing-kasing mga din kami ginawa ng haragat kami na mahimo kami andam panahon ng isang pagbalik. Salamat ng mas patulang pinta ng bulungan sa Jesus.
Do not lead us into temptation. Okay? So, Brother Dio? Mayong gabi sa tanan mga kaigsunan. Happy Sabat. Katapusan nga gabi sa atong ginahimong individual prayer. Kini nga gabi mga kaigsunan, ako tani nga isgutan ang samiyagi gud nga mga akon, pero kay ugma doon natin kinasahi nga kalihukan alam sa ato nga pag recall o pagpahinumdum sa ato nga mga gitun-an sumiagi mga gabi. Murag anhan nato siguro ma'am no sa ikaw rin ma-announce niyo unya. Pero pahinumdum nga doon natay fellowship sa ato nga distrito, pero murag para nako mas giganahan ko nga ipadayon ang ato nga nasugdan na nga mga kalihukan dinhi sa atong simbahan. Una ta mo apel dito kung mahuman na gyud ang ato nga mga kalihukan. Karong gabi na magkaigsunan, ang uluhan sa atong ikatapusan nga pagtuon, ayaw kami itugyan ngadto sa panulay. Nagiyon dinhi, kung imong basahon ang katapusan diha sa Mateo 6 versikulo 13. Og ayaw kami itugyan sa panulay, kundi luwasa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahanturan. Ang dinhi ito ato nga gikuha o kanang kuhaon kanang pag-ingon nga ayaw kami itugyan sa panulay. Pangutana ko sa inyo nga, kinsay nakasuway na nga nakamatikod nga siya gisulayan sa Ginoo? Isa lang kamo. Ha? Why lain? Base no posimpya ta ani. Salamat ya Brother Amel nga niisa ka nga gisulayan. Karong gabi na matun-an nato kung unsa ka importante kining pulong gisulayan, pero ang dinhi sa atong kuan kanang itugyan. Kamo ba motugyan ang Ginoo sa mga anak niya sa panulay? Ha? Mutugod?
dinhi sa atong nga gitun-an, mato pa din ang Dios balaan, siya gugma, siya wala magtintal ni bisan kinsa. Kita nagtintal sa atong kaugalingon. Okay? Kita nagtintal sa atong kaugalingon. Mabasa sa Tiago 1:14 at 15. Ang Dios gugma man. Itugot ba niya na ang iyang anak ay tintalo. Pero ang diyon din na kita nagtintal sa atong kaugalingon. Meron sa ito, ano Parisiano. Kaya ang Diyos dili mo tugot. Gani kung imong basahon ang Santiago, nang iyon siya, ang Diyos dili magbuhatag og pagsulay, nga dili nato arangan. So doon ay kalahian sa itugyan o sulayan. Diba? Kanang itugyan, din sa itong pagtuon, matupad din nga, ang Greko nga pinulungan niya, ayun din busa angay ipasabot niya ini. Busa unsa may ipasabot niya ini. Sama sa kadaghanan, kung dili man tanan, mga pinulungan, ang mga pulong mahimong adunay labaw sa usa ka kahulugan sa Griego. Busa kinahanglan nimo tan-awon ang original nga pulong ug ang konteksto niini. Ang Griegong pulong alang sa itugyan maoy espero. Kung pagbiya, wala kinagpasabot sa pagdani. So ang itugyan nag-ingon din nga pagbiya. Ang Ginoo nag-ingon nga nagisgot ang pag-ampo nga ayaw kami itugyan sa mga panulay. Nagpasabot nga nag-ampo ang tao nga dili pabiyaan o dili pabiyaon sa Ginoo. Sa dihan na nakasabot ta niini nga pag-ampo, kanang pag-ingon sa Ginoo nga dili mi itugyan, nagpasabot na nga dili ta pabiyaan. Kung dili ta mobiya sa Ginoo. Ang tentasyon, nag-ingon din ang Greko nga pulong tentasyon kay persasmon. Mao ni ang sa Grego nga pinulungan nga kung hubaron pagsulay, kalisdanan o uban pa. Ang itugyan mao na ang dili pabiyaan, dili pagbiya. Ang tentasyon mao na siya ang nag-ingon nga pagsuway. Pagsuway. So padunay mga tao, adunay kuan sa Ginoo nga gusto sa Ginoo nga ang iyang mga tao makabaton o pagsuway. Pero dili itugyan ha. Dili itugyan. Why Ginoo mo tugyan sa tao nga mahimo siyang makasa o mahimo siyang dili mo ila sa Ginoo. Pero muhatag ang Ginoo og pagsulay kung pagsuta kung unsa ang atong pagkatao. Gani kung imong makita sa Proverbio 2 Crónicas 32:31. Nag-ingon si Sidikiyas, Ginoo, sulayi ang akong kasing-kasing. So doon ay mga pagsulay nga makaayo na to. Pasulayan sa ato kung unsa ang ato nga kasing-kasing. Pero dili gusto sa Ginoo nga itugyan ta, dili gusto sa Ginoo itugyan ta o kung pabiyaan niya sa ato nga pagkinabuhi, pero gusto niya na sulayan ang atong kaugalingon. Kung atong kasama Proverbio 17:13 nag-ingon ang Dios, nagsulay sa atong mga kasing-kasing. Si David nagampo sa Salmo 26:2, nag-ingon siya, sulayi ako Ginoo o sulayi ako. So dindot sa usa ka tawo nga makahibaw nga siya gisulayan sa Ginoo. Pero nanang magsulay nga gihatag sa Ginoo nato, ang Ginoo dili gyud mabiya. Bisan pag-unsa nga pagsulay nga moabot sa tawo, ang Ginoo dili gyud mabiya. Pero depende nato kung kita mabiya sa Ginoo. Dunay mga pagsulay nga ihatag nato, pero di pasalig sa Ginoo nga pinagi sa iyang
giingon nga Dios siya nga balaan, siya Dios sa gugma. Kung sa dili gyud siya mo biya nato magkaigsoon. Si Pedro nag-ingon nga ang nagdilaab nga mga pagsulay usahay gituyo aron sa pagsulay kanato. Mao gina. Dunay nagdilaab nga mga pagsulay matud pa diha. Gituyo aron sa pagsulay nato. So dunay mga pagsulay nga gigababot sa atong kinabuhi. Sa State to Christ nag-ingon page 65. Ang pag-ila sa akong pagkamakasala magdala kanato ngadto kaniya kinsa makapasaylo kun ang kalag nga makaamgo sa iyang pagkawalay mahimo mukabot kang Kristo siya mopadayag sa iyang kaugalingon diha sa gahom. Tato pa kung sa ato nga mga kinabuhi ato nasulayan nga kita di ay naambuhan nato nga kita usagid kadako nga makasala sa diha nga ato na ila na kita makasala mukabot ta pagpaniguro sa pagduol kang Ginoong Hesus. Kay matud pa diha niya kay siya mapasaylo nato. Di ingon ni Brother Mulo kagabi nga ang Dios mapasaylo gyud. Pero donay kanang baos. Sa ito pagampo diha pasayloon man kami sa among mga sala. Maingon nga kami nakapasaylo sa nakasala namo. Ang atong mga kapakyasan ng kaigsuonan, ang atong mga sala, dili po ni mapasaylo kung dili po ta makapasaylo sa makasala nato. Mao na ang padeha. Nagyon din nga kung atong masuta, kung unsa ta ka makasala, musuod o mulabi pa kita pagpaningkamot nga moduol ngadto sa Ginoo. Nagyon pa din kung sa katapusang bahin sa pag-ampo sa Ginoo, si Jesus naningkamos paghatag og gibugaton sa sekreto nga gahom og kadaugan. Siya nakingon nga natong nag-inusaran paglaom mao ang kanunay nga naa kan Jesus og maanaang si Jesus kanato. Ang atong paglaom naara gyud kang Ginoong Hesus. Unya si Ginoong Hesus maanaa pod nato. Nga dili gayud mo bulan, dili gayud mo biya. Si Kristo ana kaninyo ang paglaom sa himaya. Colosas 1:27. Mabasa na sa King James Version. Mana diya. Sa pag-inusara, kita walay gahom. Sa pag-usab, sa pag-usab o pagpalambo o bag-ong kasing-kasing apan ang saad, klaro o siguro. Siya nga anak ng Kristo, bag-ong binunga. Ato pa, kung ato na klaro na kita usagid kadako nga makasala, watay kanang gahom sa pag-usab sa atong kaugalingon. Pero nag-iyon siya, nga kinsa na makausab? Si Kristo na yun ang makausab. Sa dihan nga usbon ta sa Ginoo, itawag ta diha sa 2 Corintios 5:17, bag-o nga binuhat. Busa, unsaon nimo pagsusi sa imong kaugalingon aron makita kung asa ka sa imong espirituhanong panaw. Unsaon man nimo? So nakinahanglan ka pagsulay. Ang yun niya, si Jesus ngayon, nga kita mahibalo pinagi sa atong bunga. Sa tubig nirong gabi, magpabilin sa punuan, aron, mamunga. Ang pag-ila sa atong kinabuhi, sa atong panaw nga espirituhanon, maila sa unsa? Bunga na pod. Kung nag-iwan ang pilirong gabi nga mo pabilin tas punuan aron ta mamunga, mailahan po nato nga kita nagpabilin sa punuan o nausap ang atong pagkatao pinagi sa atong bunga. Busa dili na bunga kana nag-Bible study ko o niya akong Bible studyhan na bautismuhan. Daghan ako na bautismuhan sa atong Bible study. Ngayon ta ako ng bunga. Dili na may bunga. Nganuman,
kinsa man ang trabaho pag kumbinsi sa tao. Aron mo alagad sa Ginoo. Tao? Ha? Ang espiritu mo ay iyan ang trabaho pag kumbinsi sa tao nga mo alagad na sa Ginoo. Wa tay labot igo na tayo gamit sa pagsulti o ang conversation iyan na sa Holy Spirit. Busa wa tay bunga mahitungod sa atong napabautismuhan. Ang bunga sa ato ang pagkinabuhi nga Kristohanon ang ato nga binuhatan. Nagyan din eh. Giunsa nimo pagbunga, pinagis pagpadayon nga pagkadugtong kang Kristo. Juan, mo na gidani Ma'am Lilit na kung dinhan gabi, Juan 15 oras ko sakto. Ang pagkapuno sa yan espiritu. Sa pa ang sanga nga nagpabilin sa punuan, mamunga siya nga puno sa espiritu. Kung puno sa espiritu, maila na ang bunga sa espiritu. Kinsa man po ng bunga? Imo? Dili ta mo ang kun magkaigsunan nga kanang atong maayong binuhatan ato na nga bunga. Kinsa man ang bunga diha nganong nakahimo ka og mga maayong buhat? Ha? Tungod kay naa ang espiritu sa imuha. Dili ka makabunga o maayong bunga kung way espiritu sa imuha. Ang bunga nga imong nakita sa imuha tungod na sa bunga sa espiritu nga naa sa imong pagkatao. Pero dili ka makabaton og espiritu kung dili ka modugtong sa punuan. Mojoin ka sa punuan. Kung sumang bunga das Galacia 5. Ang Galacia 5, 22-23 sa atong pasahon. Para maklaro kung naa na ba ni sa tuang nga kinabuhi o kung naa na diha, mao na po na ato maila na kita na ay espiritu sa Ginoo nato. Galacia 5, 22 o 23. Nagyon din eh. Apan ang bunga sa espiritu, sa bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapamuron, pagkamayo, pagkainumanon, kaagho, pagpugong sa kaugalingon nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. Mao nay bunga sa espiritu kung naa na sa ato ang espiritu sa Ginoo, mao ni makita sa tuwa. Pero kung wa ang espiritu sa Ginoo sa tuwa, dili na ibabaw. Iyon din eh. O gaya kayo ang bunga sa unod, nga mao kini pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, paglamat mga dinumtanay, mga pagbingkil-bingkil, mga pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudya, kabahakat, o ang mga butang nga ingon nili pasidaan ko kamo. Sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa mga butang dili makapanunod sa gigarayan sa langit. So dunay kalahian sa bunga sa espiritu o bunga sa unod. Ang bunga sa unod mao nay pagsuta o mao nay atong sukdanan kung kita ana-ana ba sa bag-o nga pagkatao. Ang bugtong panalipod batok sa daotan mo ang pagpuyo ni Kristo. Pagpapuyo ni Kristo sa kasing-kasing. Babasa Reserve Ages, page 324. Ang Diyos nagtawag kanimo sa pag-ampo nga walay hunong sa kanunay nga pagtawag sa ngalan sa Ginoo sa paglakaw uban kaniya o sa padayon nga pag-ila sa iyang presensya o bugos nga pagsalig kaniya. Nga dili kay bubulag kaniya, maura ka na ang imong kusog o siya nagasaad nga kung ikaw moduol sa Dios, siya moduol kanimo. Santiago 4 versikulo 8. Mao ni dinhi ang gingong sa Ginoo. Usa nindot kayo ang usa ka tawo nga magpabilin sa pakigdugtong sa Ginoo. Kay matud pa niya ang Ginoo pod
mupuyo sa tuwa. Ang pangutana, gisulayan ba nato atong kaugalingon? Ato na magasuta kung unsa ta sa atong panaw sa pag-espirituhanon niya panaw. Di man ta makatug-an siguro sa kadaghanan, pero kita makasuta kung kinsa ta. Nag-ingon si Ginoo, ang Ginoo nga, kung ato na masuta kung unsa ta kamakansala, mukab-o ta o pinakakusog na pagkab-o sa Ginoo, nga ang Ginoo moduol nato. Kusa ni gabiyo na makaigsunan, nindot ni nga sekreto alang sa pagkatubo sa atong espirituhanon nga kinabuhi, sa atong paglakaw sa espirituhanon nga panaw, atong ilhon ang atong kaugalingon kung asa ta nagbarog sa atong nga panaw karon. Guna may Kristo sa atong kinabuhi nga nagpuyo nato nga mubunga ni og maayo atubangan sa atong mga isikatawo o kung wa basin unya ang sa katong atong ibasa gayna sa Isaias, sa Galatia, nga dinita sa unod-unod nga pagkatao. Ako balik ko nagbasa ni, ang usa ka bulhaton sa relihiyon nagbutang sa mga tao diya sa simbahan apan ang pinaiya o pamatasan nagpakita kung sila anaa sa pagpadayon nga connection uban kang Kristo. Ato mainhan ang makaisunan ang ato nga pinaiya o pamatasan kung kita nagapadayon ba sa atong connection na ni Kristo. Busa mahuman man nga to nga attendance of prayer, daghan ta naton ang kaigsunan, ugma doon na pa tayo makuha nga mga punto sa atong bitunan, ato ni mabalik-balik siguro paghisgot alang sa pagpalambos sa pagpangalaga sa Ginoo, o dili ta malimot sa pakigdugtong sa Ginoo. Pero ang atong pakigdugtong mapaila na o magpermanente pinagi sa atong sulti sa Ginoo, pinagi sa pag-ampo o niya ang Ginoo kung musulti nato pinagi sa pagtuon sa iyang mga pulong aron kita magpabilin nga kanang may connection pirmi sa Ginoo. Busa ni gabi na magkaigsunan ang hinaot ko maduna tayo nakuha nini o mayang gabi na itong tanan. So, unsay atong number 1 nga buhaton so that we will stay connected to Jesus Christ? Mao lang yun ang pag-ampo, magpabilin. So, unsa na ta mapabilin ta sa atong buhing Dios, kinahanglan yun ang pag-ampo. So, unsaon pagkakita, unsaon nga mailhan nga naay bunga? Depende sa atong unsa, makita sa atong kinaiya. Sing
atong idukot tumaulo. Ginong Dios nini kagabihon amahan dalaygon kay gayud sa imong pagkamay sa mong kinabuhi. Una sa tanan amahan ako nagay pasaylo diha kanimo tungod sa mga butang nga nakapa subok diha kanimo Dios tungod nakasala ko nini mga adlaw. Amahan dili ako ngayan si motubangan apan o Dios dili kami mawala sa paglaom nga ikaw kapasaylo bisan pa man sa mga sala tungod sa kapula amo nabuhat diha kanimo tungod kay ikaw manggayod ang Ginoo amahan nga motubag sa mga panginahanglan. Pasaylo kami Ginoo ni mga adlaw sa mga butang nga amo nabuhat diha kanimo. O Dios, kami nagapasalamat na din amahan nakatapos kami ni programa sa Tindis of Prayer. Kami magapanghinawat amahan nga unta gikan sa primero hangtod nini gabiuna. Amo ta amahan makuhaan og mga leksyon sa pagkinabuhi sa matag adlaw. Tabangi kami Ginoo sa pagkinabuhi nga dili mo bulag kanimo, nga mahimo kami magmaynampuon kanimo. Mahimo usab kami Ginoo nga mapinasayloon sa mga tawo nagkasala kanamo. Mahimo o Dios nga unta, mahimo kami magapamunga. Mahimo ta amahan nga ang among pagka Adventista makita nga lain o lahi sa mga tawo sa among palibot. Apan Ginoong Dios diligayad ka na mahimo namo sa mga kaugalingon lamang tungod kay kami Ginoo magkasala man. Busa na kinahanglan kami Ginoo sa imong tabang. Kinahanglan kami sa imong banaan nga espiritu nga mo'y magagiya, magadikta sa matag usa ka namo kinabuhi. Sa pagkinabuhi nga mapainumsanon, mabuutan sa imong tubangan. Salamat Ginoo sa mga mensahe na nakapasantop sa imong pagkinabuhi. Nagapasantop sa imong kaugalingon nga ikaw dili gayud magabiya kanamo. Usahay amahan kami molugak diha kanimo apan amahan ikaw nagapadayon sa pagsustento kanamo. Nagatanaw kagyapon kanamo. Salamat amahan sa mga pasalig nga mula oman. Nagapanghinawat kami Ginoo nga unta kining among ginahimo nga programa. Nakahatag unta kini Ginoo kadasig sa pagpangalagad kanimo. Nga sa matag Miyerkules, Biyernes o sa adlaw ipapahulay. Amo ta makinabuhian Ginoong Dios sumusulod kami nini iglesia. Nini simbahan manaron sa pagkikiusa sa makaigsunan sa pagsimba diha kanimo. Tangtanga Ginoo kini mga batuon na mo mga kasing-kasing, tangtanga kini mga batasan na mo mga nga dili maayo. Tangtanga Ginoo kini garbo nga sa ang kaugalingon. Aron walay mga babagong taamahan sa pagkinabuhi nga matinumanon diha sa tubangan. Ayuhay taon kami sumabalatian mga kaigsunan nga naipaminaw. Kauban sa pamahan sa mga kaigsunan wala nagpanimba. Mga anak sa mga kaigsunan nga among mga membro sa mga nga din wala na sa mga panimba. Duawa sila mahan silang tagstag sa kalimalay. Na dinamahan amo to sila makauban sa matag karon matag Miyerkules ug Biyernes adlaw ipapahulay nga kami magapanimba amo silang ikauban naman samtang dili ikaw padayan. Amahan daghan pang mga butang nga gusto nimo pasalamatan, gusto namong pangayon diha kanimo panakita nimo sa makasing-kasing Ginoo. Busa kami nagalaom kuno sa man nakakulangon nga naa kanamo ikaw ta nagadugang o Dios mahimo kaming himpit diha sa imong tubangan. Pasaylo kami man sumasala. Amo ipiyan og itugyang kanimong tanan sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Amen.